Mayong adlaw sa tanan ni anapod ko diri ni balik sa kadailawom sa kadagatan sa isla San Juan kay aron mamana ta og ma-enjoy mo sa akong mga kuha. Kung ma-enjoy ba jud mo, ayay. Mo ni ato kalingawan diri permi ang pagpamana og makalibre na pod ta og sudan permi basta magkinugira ta diri sa daplin sa kadagatan diri sa Isla Nuwa. Kay mga nindot og lamian og presko pa kayo na mga isda ang makuha diri. Ang pagpamana ay usa sa ako panginabuhian diri sa isla sa Bantayan kay diri man ta nagpuyo ug mausad ni ang akong nadak-an diri ang pagpanagat mao nga adlaw-adlaw jud ni nako permi nga buhaton ng pamana kun dili man mamana ay mamukot pud ta. Usa sa sentro nga panginabuhian kining pagpanagat diri sa isla sa Bantayan gikuhaan ang panginabuhi sa mga pigado nga parehan nako. Oy naapay manok ayag saba diha no kay nag voice over pa ta diring dapita niya samtang naa ta diri sa ilawom niya na ay nakaiple diri niya nga murag dili na to kaila pero lapas na siya mao na siya gitawag nga lapas kun baga pa is conchial maayo kay na siya mutago og kusog kay na siya mukamang basta makabantay nga naa nay tao niyan ibalik na pud ko diri sa ilawom sa dagat niya nagpana na pud ko uy wala man ko nakaigo mo nga nasipyat man si Dodong o hahay. Ang pagpaman is tiyaga-tiyaga ra jud nga makakuha ka ug makaigo ka sa isda kay kun dili ka makaigo okay ra na balik ra gyapon ka sa pariyaan ni nga pertinan niyang tagua perting tusok ka nawa medyo lisod po siya bundoton kay naa jud siya sa pinakailawom sa bato mao nga ato na siyang hinay-hinayon kay para madala nato siya padung diri sa igbaw ato na siya makuha kay para lami kayo ipares nato ni sa kanon para naa natay sudan nga lamian pa og presko pa kayo sa tanan nga isda. Dugay kay nako siya nako kay medyo naadjud siya sa pinakailawom ya mao na siya gitawag diri nga lapu-lapu nga gamay nga isda. Ya dili pa kayo siya dako nya pero good size na kayo no siya nga para ato ni masudaan. Nya balik na puta diri sa ilawom sa dagat sa Isla Nuwa yan na anap uy nasipyat man wala man ta kaigo yung saning kamutang nga dili naman ta makaigo mga kabisdak o ni balik na punta diri sa ilawom sa dagat nga na nag-ipiple nawa di na igo na jud siya nga nganong dili maigo nga naghunong na gani dili pa maigo kanang medyo mabiro naghunong na nga dili maigo wala na jud na klarong kamutan na naa na tay pang paksiw ani o naa na puta diri sa ilawom nya na ay nagpaiple diri pod abayang ingon pa nila kusog kuno kayo ni mukaon og iat pero testingan na to bay kung tinuod ba jud pero lami jud kasi tinud-an na lang jud lami kay ning isda tambo kayo na siya tanan isda mukaon jud og iat mao na siya.